Payong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Danny, 45 anyos, taga Colon, Naga City, Cebu. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong potassium nga grabe gyud kaubos. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong Dani, naunsa naman taon ka, uy? Nagsige naman lang kag-inom. Sige lang mo, day. Maro ba yan ilingaw na ako kung di off na ko? Bahala ka, uy. Sige, busarigid ng lawas ni mo, ha? Kay ikaw ragid unya mag-anto sa anak ba? Sa ko pamati. Oh, naunsa naman ka? Bura naman gani na. Nakabantay ko ni mo, ganina radyo ka diya CR. Naunsa naman ka? Nagkalibang nga man ko, day. Ya, nagsukapod ko. Unsa? Tuan na. Mauna lagi na akong giingon ni mo, Dani. Lingkod sa dito, be. Kaya magkuha kong tambal ni mo. Oy, kumusta naman ka? Arang-arang naman. Pero di lang sa kumudyuti ron. Ugba na lang. O sige, okay ra. Pahuway lang unang tarong. Masinog hangover siguro to pre. Nasa bitay na duda na ako. Okay na magaga. Oo, arang-arang naman akong gibatiin noon. Pero medyo tinanggil ko kay lisod na. Kajit kay magkuha sa kong gabas, pre. Oo. Pre, usap ka. Nawa, magkalit ang akong kusog, pre. Lingkusan. Lingkusan. Kung inom mong tubig, oh. Kasi tungod na sa sobra kainit. Dan. Dong. Dong, mata na. Ay, Dong. kapoy mga akong lawas, tay. Ha? Unya, dili ka mo duty? Madyoti ko. Ah, sige na, bangon na diha. Oh, Oh, day, ngano ka? dili ko kabarog. Unsa dali? Oh, dili na ako malihok ang akong paa o bil. Ginoo ko. Dadali ka sa ospital, Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Wagi ko makasabot sa kong kaugalingon at higayuna, kay paspas kaayo ang panghitabo. Og dali kong gida sa akong asawa sa ospital, aron may bawaan kung unsay akong sakit. Ug unya, Doon na kay mild hypokalemia. unsa na, Dok? Ubos ang imong potassium. May nalanggani kay dili pa kayo siya krapi. Kay ang level ni mo ani, napa sa 3 millimoles per liter. Mas delikado kung miubos sa 2.5 millimoles per liter. Mong, sakto yun ang inyong desisyon nga mianhi mo dayon sa ospital. Kinahanglan ba siyang i-admit, Dok? Ano? Dili ra, ma'am. May mga ipainom lang miniya nga tambal aron maulian ra siya. Og Sir Danny, limitahin ang pagsikik-inom og makahubog, ha? Usa na sa nakaingon aning imong sakit karon. Oh, Dok. Salamat kay Dok. Dong, ay kalimot og tumar sa imong tambal, ha? Oh, day. Mutuman lang gyud ta kung nang sige sulti sa doktor. Kaya ron dili mausik ang atong gibayran sa ospital ug sa tambal. Oh, day. O kung warang-arang nang akong gibati pa. Mudyoti na ko balik, ha? Oh, sige, ikaw ko'y bahala. Ikaw may nahibaw sa imong kaugalingon.
Grabe ha kainit eh. Inita gid eh. Murag mapug-an naman ning akong t-shirt tungod sa kabasa sa singot. Nga naman eh. Murag paspas man kayo ng akong heartbeat. Aray. Sakit. Ibikog nga akong bagtak. Pre! Tabangi ko, pre! Nagtuok ko nga okay na ko kay hinay-hinay naman og kawa ang akong kaluya. Ang ako mga pangutana okay ni mo sunod. Unang pangutana, base sa akong sitwasyon, unsa kay nakaingon nga ubos kaayo ang akong potasyum? Miundang naman ako sa pag-inom, pero nagpadayon pa maghihapon ang akong gibati. Ikaduhang pangutana, wa ko'y palta sa pag-inom sa giresita sa doktor nako. Nganong nagpadayon pa man gihapon ang akong gibati? Ikatulong pangutana, gawa sa tambal nga giresita sa doktor, unsa pa di ilain na akong pwedeng imnon aron mo sa pagbalik ang akong potasyum. Ikaupat o katapusan, kumun ba ni sa akong edad nga ingon ini nga sakit? Kay sa batanon pa ko, ligon man kaayo ko, og anad kaay ko og mga bugat nga trabaho. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Danny. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di karamo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mini mo kini nga the biggest risk is not taking any rest. Mo ko na po parehara man sa akong gikuan natong sa adlaw nga the most fearful situation is fear itself, no? Pero kana the biggest risk ko, no, ang pinakadako nga risgo aning kinabuhi kanang dili ka mo take og risgo. Dili lang ko magnegosyo kay basig mabankrupt. Wala, patay na kadaan, no? So mo na mo take yung risk, no? Dara pog tennis player ka, dili ka mo down the line kay basig ma-out. Dili ka kuhag puntos. Okay, ang atong magtatampo ko na si Danny, 45 years old, taga Kulun, Naga City. Wow, musta naman daya si Mayor Balchong, no? Kung mga kaubanan nyo dia sa mga tennis players da, mga tennis players si Gulak Garcia, Binox Garcia, ako man yung mga kauban sa tennis una. Wala ko nag-tennis karon, kanina ko kaigo sa bola, no? Mga taga Kantawan Naga, si Merly Rabanes, ug si Jerry Rabanes, Ben Lapot. Mga Natad family, mga Kapitan Chris Ababa, si Victor, ug si Carlo, no? Musta naman mo diya sa Kantawan, no? Ug si Rodel o si Alfred Lastimoso, no? Musta naman mo diya? Inaot nga okay ang kinabuhi, no? So, balik ko na ko ang atong magtatampo si Danny, taga Kulon, no? Basta naman day kung usukay dia sa Minglanilla, si Linda o si Nestor Pasaylo dia sa Joseph Lumber, mayong pagpaminaw. Unang pangutana ni Danny, base sa akong sitwasyon, unsa kahay nakaingon ubos kaayo akong potasyum. Niundang naman ko inom pero nagpadayon pa man gihapon ang akong ibate. Ako lang ka sa source of potassium. O sa may mga sources of potassium. Kanang saging, mga putas, no? Kaon kagahan saging, daghan des naga saging na kung
Kaya ko mga tinanom saging na dito. Salamat di ay Brad Boy di Harme diya sa Union Buntok, no? Namunga na ang imong saging nga saha nga gihatag na ako. Regards din mo diya sa Buntok, no? Mga Resitis family, mga di Harme family, mga Filnar family, mayong adlaw, no? Kaon kanihan saging dan. Rich in potassium ni siya. Ngani kanang kita kanang nay tournament bitaw sa tennis, kanang mga Grand Slam tournament in between points kanang mag-exchange og court, kaon day ng mga players og saging. Ito na po ba time nga ma-digested ng saging nga sige ba ang duwa. Dali ra na ma-digest ang saging og rich in potassium na siya. Amo na ko ikasugyot ha. Ikaduhang pangutana, wala ko'y palta sa pag-inom sa giresita sa doktor nako. Nganong nagpadayon pa man gihapon ang akong gibati. Well, kanang magong tambal sa resita ng mga doktor, dili man siya parang siling nga muhalang dayon. It will take time. So maybe kulang pa sa kadugayon sa pag-inom nimo sa mga tambal resita sa imong doktor para nga ma-feel nimo ang improvement, no? Mo biton nang usahay mo resita kog tambal ako ingnon. Sample ang problema niya kay kuyawan siya, di katog, depressed, ano bitaw, mingo ko, I do not expect that everything will be okay tomorrow morning. It will take time nga maayo ning imong problema. Kay basig magtuog ka nga paimnon ka karon nagkaugma okay na ka, no? Huwat-huwat lang po ug ang kadaghanon po sa tambal nga imnon nimo. Kay ang doktor di man na magician, no? Ang resita namo ginasubay man ni sa pagsunod ug unsa man pwede girekomendar nga dosage o kadugayon sa pag-inom. Compliance is the number one reason nga nung dili kayo ang mayong improvement sa usa ka pasyente sa iyang sakit. Ang pagtumar sa tambal suma sa iyang doktor nga order, no? Ikatulong pangutana, gawa sa tambal nga resita sa doktor, unsa pa di ay lain na kung pwedeng imnon aron musaka og balik ang akong potassium. Well, natay daghang mga supplementary vitamins, no? Natay mga multivitamins available to supplement nga kanang imong rich in potassium nga mga pagkaon, no? Wala ka avocado sa pamandiha nga mga maka enhance sa imong not only potassium but the other not only potassium but the other vitamins and minerals nga makuha nimo sa mga pagkaon. So, you can take supplementary vitamins nga na-available sa atong mga pharmacy together with katong giingon ako. Amo specify lang ko kay barato man guni natay mga available nga mga potassium rich nga mga prutas, no? Mga prutas. Unay mga kuan. Okay? Sunod nga pangutana. Common ba ning akong edad ang ingon ani nga sakit kay batanon pa man ko? Batanon pa ka, 45 years old pa ka, no? Og sa pistola pa ka, sipa pa kay kag buto. Sipa og buto 45. Ako natong 45 kong edad, mugiro pa kay ko, kusog pa kay kumutinis. Bata pa rin 45. Okay, so common na although it's not quite common, but as we grow older, magkahinay ko daw murag nga muhog mo nag-wear and tear ba? Murag auto ba? Ana pidaghang medyo fine tuning ang mga jurka. Kay sa batanon pa kuno siya, digon pa siya kaayo. So og edad kaayo bugat lang trabaho, no? I do not know kung sa puy trabaho nimo dan, no po nimo giingon, pero sarong kog ginaingon makuha nimo ning potassium sa mga prutas, no? Especially banana. Unya kung magkuan ka, nya kay periodic laboratory check up sa imong electrolytes, no? Tama sa laboratory. Brator man na asa man ning inyo wa man ko ka kuan pug tagadiin ka ako kulon naga day, no? Naaman tay South General Hospital diha, day doora man ka sa Talisay South Cebu Medical Center regards di ay ni Dr. Agos, no? Kaila may nalang Dr. Agos nga girefer ko dok ni Dr. Rene Obra tabangin ko regards din ninyo diha taga South Cebu Medical Center, no? Malakbit na lang ako istorya. Ako ba yung tig-neuro sa mga empleyado diya? Ako yung tig-neuro kaya usam na sa akong trabaho. Neuropsychiatric Evaluation for Job Applicants. Daghan kay ko gin-neuro diya sa South of Cebu Medical Center. Regards yung tanan diya. So, dan, kaon daghan prutas dan. O, mawa ning imong mukram baya kananin ko lang kag potassium, no? Okay? So, takasabot ka sa kong gi-explicar nimo o nga to sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr.
Dr. Rene Obra. Hantod sa sunod higayon na tong panag-uban, si Attorney Eileen Bathan ang legal nga mga magtatambag sa inyong mga legal nga concerns. Hasta la vista. Bye-bye!